Straight to the Now, point. daghantag mga issues nga itong pagtagad mahigala, pero asa ta kadali sa itong lokal nga mga issues, mga kaigalaan, kay maulagi ni, no? Ubay-ubay magud mga kaigsoon nato nga may padangat silang reklamo man ang ato lang sang gi-follow up bisan sa off-air mahigala, naghimo sa mga follow ups ani. O niya labot ni sa terminal to terminal nga kini ni ang pag-implementar, no? O policy, no? Terminal to terminal policy sa Cebu City Transportation Office. Nga kini ni ang matawag nato mga higalag pagsulbad ni mo ni ang una-una ni Cebu City Mayor Archibald nga masulbad ang traffic kadto mga dili taga Sugbo. Kung magkabantay mo o kadto mga taga Sugbo mismo, kabantay mo once musud na ka kay ang musud na ka sa Cebu City kini mga buses, walay problema ron diri sa may north, no? But ang diri sa may south mga kaigalaan, panalitan o gikan ka sa Toledo, gikan ka sa Sambuan, gikan ka sa Santander, gikan ka sa Karkar dito dapit sa south, no? O Barili, Dumanhog na sa kay Kagbas, padung ka sa Cebu City, ang policy mahigala sa CCTO nga bag-ong gi-implementar nila nga kanang muhuno ngadto na sa terminal. Diri na sa Cebu South Bus Terminal. So, pagsud nimo sa Cebu City, dunay policy mahigalang Cebu City nga pagsud nimo sa Bulacau, na may Bulacau Talisay, napoy Bulacau Cebu City na. Nigabot sa Bulacau, either muhunong ka sa Bulacau or muhunong ka sa Cebu South Bus Terminal, di ana sa pusod sa syudad. Kay dili na pahunungan og mga buses, diha may gala from Bulacau padong dire sa Cebu City. Taas kay nang street ha, Natalio Bacalso angan anak nga street. Straight to the point. Di na pahunungan kay tungod sa grabing traffic. Kinigong bus may gala ko nakapuyo ko ng Bulacau, mo nakasabot ko nang dito pa ko speakers stasyon, dito stong istasyon kanadto kay. Dito ko puyo ng Bulacau. Purbidang grabe yung traffic sa una pa na. Imagine na ko na. Naabot na ako gikan bumuradyo to nga kwan. Dito pa ta kanadto. Inana kadugay ng grabe ka traffic ng lugar. So, kung ang mga buses nga gikan sa probinsya, ang padong dito o padong sud sa syudad, pag-abot sa musud na sa syudad Subo, kay traffic niya man sa Cebu City, ug muhunong siya human sa napo kadupan ay mutok-tok hunong. Abot na po kadupan ay mutok-tok hunong. Sa iyang kadako sa bus, makakos gud sa traffic. Muna ang solusyon may galang Archibald, wala na, no stopping na diha sa mga buses. Inigsud sa Bulacau, either muhunong ka sa Bulacau or mulahos ka sa Cebu City gyud nga pusod sa syudad diri na sa Cebu South Bus Terminal. Ang problema na karon kay doon na magwiki muhunong ang dapita mahigala sa may CIT. Panalitag estudyante ka mahigala sa CIT, estudyante ka sa USJR, or muhunong ka mahigala sa Simbahan Pardo ba ka, or adto sunahan kay layo pa magunik ayosad, mambaling baka ana. Sumuna nga medyo nang reklamo ang mga taga-probinsya. Si Archibald sa iyang kabahin, insofar as Cebu City nga mga residente mo atong tanahon, okay na siya. Total ang akong total masulbad ang problema sa akong mga constituents. Ang maproblema ang taga-probinsya. Nya kini ko mga estudyante mga kaigalaan, dapat uban ang mga dili mga estudyante nga gikan sa probinsya. Layo pa mo kay na og gikan ka mahigala sa Bulacau og mubaktas ka mga kaigalaan, naakas tunga-tunga ron mohunong unta, na di naman makahunong. Medyo layo lisod gyud. So mo gasto na po kaglain nga sakay na po kaglain jeep. Mo na ilang gireklamo sa probinsya, no? Kasabot na perfectly sa kinini ang kang Archibald nga huna-huna kasabot ta. Kasabot sa ta sa una-una may sa probinsya. Nya kabintaha makigilaan lagi mag-istorya ang gobernador ug ang mayor was advantage. So karon do na giingon mahigala nga nakasnabot matod pa atong gustong klarohon sa CCTO o unsay ilang latest na karon nga kamanduan nga abot sa opisina, no? Aron nga maklaro tani mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Kining maong sitwasyon. So atong pagtagad mga kaigalaan kining maong kinini ang palisiya og kumusta man ang mo-implement ani ang Cebu City Transportation Office man, ang CCTO man. Kumusta man ang CCTO man atong gitawgan ron si Raquel Arce aron nga ato mahigalang masuta. Okay. Wala pa, nisimba pa. Sige, so atong pabuton lang unya ni ko magsimba ba ka? Kay labot ini mahigalang maong kwan.
maong nga palisiya makigalan kasi sila man ma-implement ang CCTO man. Pwede man na kasi nabot na dito wa pa maabot ang order diri sa CCTO. Kay dakop man ang mga bus. Dakop ang mga buses nga mo hunong. So doon na initial nga kasabutan wa pa ta masayod og ang implementation ditso na ba nga wala na dakop. Pero ang pagproblema ni pag-identify man asa ang mga designated nga mga bus stops. Okay, mga higala. Alas 8:32 na kuhaon tao sa ang situational report dito may higala sa may CIT University. At i-check na to kung okay na ba ang mga buses, makahunong na ba sila. In town mga kaigalan mga estudyante, labi na kini mga estudyante gyud no. Magkakanaog na ba, okay na ba, wa na ba dakop? Nastuli niya ron si Idol Tweety. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, doon na tayo na sinati nga traffic dinhi sa may aminahang bahin sa Sugbo, Attorney Rufil, kung dinha manghunong ang mga estudyante kung gikan sila sa aminahan nga probinsya po, Attorney Rufil. Karon, Attorney Rufil, ato amang nakita nga doon na may mga stop noon nga mga bus, Attorney Rufil, para muhunong ang mga estudyante. Apan sa itong nakita, wa pa man gyud goy bus stop nga nakabutang, Attorney Rufil. Ang naa pa din ato nakita kay TUJ stop pa lang ang naa sa atbang nga bahin ani kining sa may aminahang bahin. Okay, ay sa southern part no, karon dita maggo na lang kay medyo atong Bisayon og maayo tweets more di kasabot ning uban. Okay. South sa south. Northbound, oo. Kung pa northbound ay Attorney Rufil medyo traffic, pero kung pa southbound si Attorney Rufil, okay ra gyud ang traffic ko nga tuang na sinati. Okay. Sa northbound lane Attorney Rufil, medyo makahunong na pud ang atuang mga drivers nga naga-drive og mga bus. Apan dinhi na sa unahan nga gamay dinhi sa may skywalk. Okay. May skywalk man ko Attorney Rufil kung diin dira man naka ang mga estudyante para mo labang padung dinhi gyud sa atubangan sa eskwelahan sa Cebu Institute of Technology, Attorney Rufil. So sa imo na observe nakahunong na ang mga buses. Makahunong naman noon sila wa nay mobadlong nila Attorney Rufil, pero kung ato ang makita kung magtan-aw gyud ta sa mga nakabutang ba nga mga signage Attorney Rufil kay TUJ stop pa lang ang naa. Okay. So kanang PUJ stop diha pod mohunong ang bus. Yes, na sila kasamtangang muhunong pod karon Attorney Rufil. Kay wa pa man gyud nabutangan og bus stop gyud Attorney Rufil kung asa gyud sila pwede mohunong. Unahan ra gyud gamay ani nga skywalk Attorney Rufil na adara ang TUJ nga stop Attorney Rufil. Pero og galing Attorney Rufil nga maabtan og stop kay naa sa unahan nga bahin ani Attorney Rufil do na manggoy traffic light. Kung maabtan pod og stop ang kining mga bus dinhi mismo ubos sa skywalk, dinara pod magkapahunong ra pod sila og mga estudyante. Idol Tweety pagkakaroon no sa ato na observe sa imong kamera sa dinha kanana ang bisan aning mga orasa bitaw, bisan aning mga orasa ang nay traffic gihapon ang padong diri sa Cebu City no. Northbound traffic gihapon kayo? Sa northbound lane traffic yun, nakasinati yun ta og traffic Attorney Rufil. Sa northbound, apan diri sa southbound wala ra tay traffic nga nasinati Attorney Rufil. Okay, so at aron nga ko no, padong Talisay way traffic, ang padong Cebu City mo ay traffic ron panahona. Traffic. Okay. Yes, Attorney Rufil. Asa man mohunong ang bus ngadto sa atbang anang CIT University nya mosaka day estudyante dayon sa ilang skywalk. Yes, Attorney Rufil, o gikan ka sa North Attorney Rufil, muhunong sila dinhi unahan ra gyud at bangyud aning eskwelahan sa CITU Attorney Rufil na IPUJ din ha sila muhunong. Apan kung maabtan gani og stop Attorney Rufil kay sa unahan nga bahin do na may traffic light nya maabtan sila og stop dinhi ilaw sa skywalk ila harapong pahunungon ang kini nga mga estudyante Attorney Rufil. Eh para mo diretso na pud og sa kaning skywalk. Oo. So kato miagi nga bus karon bag-uhay lang to series nakahunong to diha. Wala man po sakay siguro ng estudyante ato Attorney Rufil o wala man po ni hunong sa pagkakaron. Okay. So karon at least moving na kuha na ang flow okay na sa pagkakaron Idol Tweety. Sa pagkakaroon moving raman pod noon Attorney Rufil, ma-traffic lang gyud siya o gamuhunong pod ay mag-stop pod ang traffic light Attorney Rufil. Okay. So sige ko no. Flowing gyud dinhi sa southbound Attorney Rufil padung sa Talisay. Wala kayo tay makitaan ba nga mga sakyanan. Okay. So asa man dapit ang kwan ang kanang PUJ stop tuwa dito sa unahan ato sa atbang. PUJ stop Attorney Rufil
Atbang ragyod siya. Atbang ra siya aning eskwelahan nato ni Rufil, unahan gamay sa skywalk. Ipakita sa to ang kamera ato ni Rufil ang kining PUJ stop kung asa nahimutang ang PUJ stop ato ni Rufil. Oh. Padung dito si Kuya Dudong aron ipakita gyud ang PUJ stop na nakabutang. Pero mao lagi na ang uban pod natong mga bus driver ato ni Rufil, di man gyud gud nato sila mapahunong aron ma-interview. Apan ang uban nila nang hinaot nga mabutangan na lang gyud pod og bus stop gyud ato ni Rufil aron na dili pod sila mag duha-duha og hunong ba kay mahadlok nga madakpan. Okay. Mo po na ilang gipanghinautan So, nga mabutangan pod og sa inig. PUJ stop. Oho. Okay, so ina diha PUJ stop. So diha sa PUJ stop, anak mo hunong ang mga PUJ of course og anak pod mo apil og hunong ang mga buses. Mga bus. Yes, Attorney Rufil. Sa pagkakaroon. Okay. Hindi Sige. pa sila. Oho. Super Attorney Rufil. Asa ha kay bus nga padong basi mo hunong na diha isa ha. Kini atong kono ni Atong tanaw na live Attorney man ta. Rufil, muhunong ba ni siya? Og nay pasayro mo hunong ni. Ay, Pagwa mga bus. pasayro dili na. Ditso ran ditso. Murag muhunong gyud sa padong Attorney Ni Rufil. hunong yun. Ito gyud siya ni hunong. Diyan ni sa hunong. PUJ. Oh. So mo na okay, estudyante man ni Kini mga estudyante Mga estudyante ni. Ay, ubay pag mga estudyante Attorney Rufil mga ingon aning orasa gyud kasagaran ang klase po dinhi sa Cebu Institute of Technology University Attorney Rufil. Hinungdan nga ubay-ubay pag gyud ang mga estudyante ang padung pagyud po sa eskwelahan. Okay, sige. Go ahead, Twitch. So, mao to Attorney Rufil, dito gyud sila sa PUJ stop. Pero mao lagi na Attorney Rufil kaganina natay nakahinabi ba nga gusto lang pud sila nga naagyoy bus stop gyud para dili sila magduha-duha pud ba og pwede ba silang mo hunong din hang dapita. At least safety naman po ng mga estudyante Twitch, no? Kuha ko no, hunong na po no. Baktasa ko no dito Twitch, agi ko no dito sa kini ang kining skywalk Twitch. Sige Attorney. Hinahinay lang. Kaso no. Live lang, hinahinay lang. Kana ko no. Hinahinay lang naman ka sa CIT University no, na ka sa CIT University saka ka sa skywalk tanawa ko no. Pag live lang kana bang muna tag mag-vlog ba? Nita diri nilabang tagikan natin sa fila ato ang subayo ni ang kining skywalk nga agianan sa mga estudyante padung gyud mismo sa eskwelahan. Ang uban ng good Attorney Rufil dinhi manghunong sa ubos gyud mismo sa kining skywalk. Kay tungod pod stop man pod ang traffic light Attorney Rufil. Karon atong subayon ug atong sakaon niyang skywalk Attorney Rufil. Morning agianan sa mga estudyante karon. Kay mo man po ni pinaka-safest way po na ni Rufil para maabot gyud sila sa eskwelahan na ni Rufil kay daghan man po gyud og mga bus og mga motorista nga medyo kusog-kusog po gyud og padagan mo nang mo ni pinaka-safe gyud nga agianan. Diha. Okay. Anak ra kalabang mo labang-labang gani ka Twitch, anak lang labang-labang Twitch kay aron nga ma-safety sa ka Twitch. So anak agi ang estudyante. Ari agi ang estudyante niya. Atong ipakita to ni Rufil ang dagan sa traffic ko pod. Padung sa Cebu City. Mao ni siya to ni Rufil ang dagan sa traffic ko karon. Flowing naman on nato ni Rufil ang ato ang mga drivers, mga sakyanan nato ni Rufil apan dili mas kuan lang gyud mas busy ang padung sa Cebu City kaysa sa Talisay ato ni Rufil. Unsa man ang ilang skywalk Twitch mo raman og kuan unsa man ang atop ana naguba unsa ning atop ana Twitch? Uy, atop ato ni Rufil. Ang tunga-tunga si ni Rufil walay atop. Uy. Wa man atop pide ni? Oho. Nangabuak pod nangaliki ang uban nato ni Rufil kani sa tunga-tunga ni mo nang makita nato ang bidlisyo pod sa adlaw din ato ni Rufil. So di amo na daghan na yung mga estudyante gid nga mohunong Twitch unya mo agi sa flyover daghan gid ay. Daghan nato ni Rufil mo na nga ang uban gyud nakulbaan pod atong layo na sila og hununganan kung dito na gyud sila sa bus stop gyud mismo ato ni Rufil sa mga terminal sa bus. Medyo layo man gyud sila baktasan ato ni Rufil. Igo kang panington og kuan panington kag bugbog gyud ana kalakihag adto ka mohunong sa South Bus Terminal. Sa South Bus ato ni Rufil kay dito pa man ang terminal sa mga bus niya mo tong medyo layo gyud kag baktasan igabot nimo sa eskwelahan perting dagkuan na sa imong mga singot. Okay, so ana umalabang-labang ka diha na labang-labang sa skywalk ayog labang-labang sa kalsada kay delikado kay Twitch.
Yes, Attorney Oh. Rufil, delikado gyud. Anak lang ka labang-labang niya. Nga magdali. Magsulti-sulti ka labang-labang ka na mura kag vlogger ba? Magdali ka sa vlogger area, Oh. era, Attorney Rufil. Mag-vlog-vlog ba na. Oh. So tabok speakers na pero at least kanang ilang skywalk din ha wala say kuan walay mga tao bitaw nga magbanig karton mga tug ana na may punuban nga. Wala, okay. Oh, Maura oh. ba na ang katong ni Aging coverage na to, Attorney Rufil, mo nang wala ni Agi ang mga bata ba sa skywalk kay tungod dunay mga maldito na manglabay. Wala man noon nga diri, Attorney Rufil. So at least mo na say atong kuan no. Sagaran ang makita mga estudyante gyud ni kanang gidag mga napsak mo gikan sa probinsya gyud ito. Estudyante gyud. Estudyante gyud atong kasagaran nga makita diri, Attorney Rufil, nga mangagi sa kaning skywalk. So at least angay matarong lang gyud nga kanana ang butangan na diha og bus stop no. Tuwa na po'y bus ula ino nga nakahunong. Oh, nay naghunong. Kay tungod daghan kayo estudyante, Attorney Rufil, ang gikan gyud didto mismo sa north. Mo nang manghunong gyud sila dinhi. Oo. Nga medyo dol raman gyud kayo, Attorney Rufil, mo nang kampante ra pud gyud kayo ato ang mga estudyante kay dol ra pud sa ilahang labangan na nga musaka dinhira sa skywalk. Wala ba yay pedestrian diri, Attorney Rufil? Walay pedestrian nga ilahang magian mo nang mas safe gyud if diri sila moagi. Oo. Pero Attorney Rufil, na ni agi diri ubos mismo sa kining skywalk. Okay. Napagyud gihapoy mga drivers po, Attorney Rufil, nga mo lagi na diri sila mohunong kay tungod nagsunod-sunod na po og hunong, Attorney Rufil. Oo, naghunong ng mga bases Mga estudyante gid ito sa mga naog oy. Suluoy kayo ni sila og adto pa naugon sa Bulacau or baka dito sa South Bus Terminal oy kayo kay mga estudyante gid ni. Birthday gyud kaluoy, Attorney Rufil. Straight to the Atong point. balikan karon tuod may gala sa Idol Tweety. Niining maong issue na to mahigala ato lang ning tagag pagtagad at least na okay naman ni sa hinuon karon. Kini ni ang gipadangat ning maong reklamo nato ato ni mga higalang gi paningkamutan diri sa off air lang unsa itong mahimo at least karon do naman mga higalay mga kalambuan no. Kay permiro magud mga higala terminal to terminal tong gusto ni Nestor Archibald pero sa ako nagingon with all due fairness to Nestor Archibald kasabot gyud ta sa iyang gustong mahitabo. No, kasabot gyud ta aron mawa na traffic pero kasabot sad ta sa bagulbol sa mga pasahero. So muna nga alang nako butangan ng ginag sa bus stop di lang pod nga kanana ang ambas nga mahunong lang pod sa iyang kagustuhan no kanus amuhunong kay makamugna gyud traffic tinuod gyud na no. Dako mo gayong bus gud nga mohunong kadag kalit nya namang uban mga higala di na ba mo lugar gyud dekin. Kalit naghunong naay mo kon hunong dayon no. Kon ba? So nya makahatag ng traffic mo na nakalisod. So pero kung panalitan og butangag bus stop nga anha ra gyud na sugikan sa Bulacau inigsod sa Cebu City butangan ba ka nagpila ka bus stops lang unya dayon terminal na dayon so at least makapili ang tao. Mura ko nag LRT bitaw sa Manila dekin. Pareha ni mga BRT panalitan na ma-implement na pananglitan mga sukitig paminaw do sa mga bus stations anak ka makanaog no. Unya sagod exercise na lang pud nimo na diha kay kana gud mahigalag si IT kuan ka kini ni ang estudyante ka sa CIT. O niya, maapil na po itong uban mga kagalan nga gikan sa probinsya, niya naara yung bayan na napita, manaog ka diha sa bus stop. Niya, sagulan na yung magbagtas-bagtas po gamay. Katutuang, kasabot ka asaan duol-duol nga bus stop, adto ka manaog. Kay og panalitag, Bulacau ra imong pwedeng kanaugan og South Bus Terminal, duha ra imong Hisos layo di gina madag exercise. Okay lang kung naka-exercise mode ka diha karon. Nanog estudyante ka panalitan unya padung ka mo sa klase magkadunsingot ka na napita malit ka pa gyud sa imong klase no. Sa ako nang ingon mahigala anad kay kuan nang binagtasay kani adto kay kato mong eskwelahan Visayas State University Purbida dakua sa mong campus sinon dekin kita magi ka sa mong campus dito haskang layo ag baktas inighuman sa usa ka subject baktas kag laing subject sigurado yung panington ka dito. Grabe gud kayo. Pero okay naman ito atong panahon na kay kuan man sa noon, no? Pero kini ni ang di sa lagi lalim, no? Labi na og kanang kuan nya kining labos ta na number 1, asa gina na ng exercise gani madadaan naman ang ginin usahay kanang kwarta gyud. Kay ang imong sinanay si tatay gikan sa probinsya na mag-uban nga mga estudyante ba kaning si IT University kanang USJR og panalitan estudyante kinina taga Karkar panalitan ka or taga Naga ka inana or taga Toledo na may iban anak nga magulian
na may uban magulian. Niya mo sakay ka. Ako sa una ka-experience ko sa una nga, mo sakay ko, sa una, bagtason man na mo tong gikan sa barangay Pumpunan, sulunon, mo sakay kag pedicab god, yanang tricycle, mahal kay bayad tricycle. Sa among gibuhat sa una, dili man na highway ng amo, kasuod man sa Inday Kain dito, katamang Pumpunan, di man to highway. Kung musakay kag tricycle, ginuton kita kwarta. Oh? Musakay kag tricycle sa amo, mahal bayad. Sa among buhaton mo, baktas mi pa doon sa Sabang, barangay Sabang, highway na. Layo kong bagtasunon, medyo layo gyud pa. Nganhi siguro pa doon dito sa Nustar. Ina na. O, bagtason na mo na, aron nga, murag unahan pa mga nga, kuan, bagtason. Bagtason na mo na para magkakuan ka. Inig, abot dito sa highway na, makapara kag bus, mas barato magprite. Padong lungsod. O, naginuton kayo, labi na ka ng estudyante mi sa una sa Visayas State University. Ulit ni mo itong sakay kag mga kuan, mahal man. Magpaabot kag bus. O, mas mabarato ang plite. Pagkabarato gyud kas bus, tinuod gina, ikaw Clint, sito man talaga runda ko na inyo. Ah, tigbas man ka, di ba? Pagkabarato kas bus. O sakay kag jeep o kana mga kuan medyo mahal man na may kuan lahi man talipan nila. Ang bus makabarato-barato ka. Unya kusog mudagan, makabarato-barato ka bagtas sa gagamay nga kuan. Mo mong style sa una. So, makadaginit-ginit ka labi na estudyante ta nya wala tay kwarta. Nya human nangita pa kag sinsiyo tong adto ka silo nga nag-ukoy-ukoy ka dito pangita asa ba itong sinsiyo o ikaplite. Kanang tanan mahigalang experience anang kuan Jesus nasuwayan tana oy. Ha? Nga dili man like ay hibaw na kaning aspo man ta, anak sa pobreng o. Nya kanang na agod daghan man ang aspo labi na kanang si IT University. Daghan mga aspohon po na napita. Mana makasabot gyud tanya nan karon si nanay si tatay ang imong budget sa pamilya madugangan imong budget. Kay imo inyong sanay nay sa anak namin mohunong sa Bulacau, di naman may kalahos sa eskwelahan. Pagbaktasan dong na, di man madaan nagbaktason pa nay. Sumuplite ka. Another budget. Pagkapaita ng kalakiha. So ang atong unang consideration nga, gasto ba? Number one. Number two, medyo layo yun. Sigurado ka man yun, gikan ka sa Bulacau, mabaktas ka pa dong sa CIT, o estudyante ka, sigurado ka kang panington. Panington ka yung bugbog. Kaya pila man ka oras ang biyaheon. Og bagtason mo na pila man ka oras baktas bisa pag estudyante ka sapsing pa kay kaglawas kay ina ng college sap sigurado magi kag sapsing pag kaglawas ana. Ya pila man ka oras yung bagtason na. Medyo alanganin gyud kayo. So malate kasi mong klase unya kana mga bata ato sa probinsya panalitan ni mata na go nagdaag layo sayo. Ni mata na daano sayo day. So aron nga ko nangadlawon kag mata. O prepare kasi mong kuan magbaon pa ka diha. Nya sakay kag bus, ini abot nimo sa Bulacau, mohunong kanya mo baktas ka. Isus Ginoo ko. Pila man ka minutos na baktason bisa pag segulan nimo jogging-jogging. Medyo lisod yun. Para diha nga mas mayo nga at least na minaw sa Archibald ani nga suggestion, no? Pero ako balikon ako uyon ko sa kang Archibald ato lang i-modify. Nga butangan talag bus stop. Kay tinuuray man sa gyud nga kining bus raban. Ang uban puira lang sa mga driving tarong ha. Napoy mga drivers bus uban pud bida. Mo kalit lag hunong kung asa la gustong mohunong. Nya dako ra ba kayo so sa iyang kadako maka mugna og traffic kay kanang usa ka lane mahigala iya namang iokupar daan. O na medyo lisod. At balikan si Idol Tweety sa dugang report dito sa area mahigala. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, natakaroon atubangan mismo sa Cebu Institute of Technology University. Kung di na Attorney Rufil, doon na gihapon tayo mga nakita nga mga estudyante nga baguhay ra gyud gihapon ni padung dinhi sa eskwelahan. Og ato ang sayran Attorney Rufil ug nasusi nato nga doon na gyud gihapon dihay bus Attorney Rufil nga mohunong gyud dili sa PUJ stop. Diri gyud mismo sa Nagay Injunction box Attorney Rufil. Kaya bawal man day din himo hunong Attorney Rufil kung na injunction box Attorney Rufil. Dili pwede. Dili pwede. Nadyo day gihapon Attorney Rufil nga mga drivers nga mohunong gyud gihapon dinhi. Siguro Attorney Rufil mahinungdan nga ngano po naagyoy traffic nga masinati Attorney Rufil kay kung naay mohunong sa may PUJ Attorney Rufil nga bus stop.
niya dayon na magsunod-sunod na gani Attorney Rufil og abot ang mga bus, mga jeep, mo nang hinungdan ang uban diri na lang gyud sa may ubos sa flyover sa kaning skywalk muhunong pud Attorney Rufil aron na dili na kayo pod layo malakwan ang mga estudyante. Okay, sige Idol Tweety, standby lang sa karong nga totoo. Balikan ti ka din ha. Unya atong balikan sad ning mga higalang dugang nato nga mga pagpakiginabi sad karong nga totoo, no? Alang sa ato nga mga issues sa Idol Tweety. Standby lang sa diha Idol Tweety. Alas 8:55 na mahigala sa ato pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ato point. pagtagad mahigala ang atong dugang hisgot labot ani mga issues karon totoo, no? Kay natay gipangkontak karon mga kagalaan nga mga officials, pero ang pag-implement na niini at least to naman naka-report na sa Idol Tweety na implement na. So salamat kayo kang Governor Pambari 4 nga nakikistorya sab ni Mayor Archibald, ubos pad sa ato mga higalang pag follow up diri sa off air lang, no, labot aning mao nga sitwasyon nga masulbad ng problema ha. Kay kasabot man ta mahigala sa side ni Archibald, kasabot sa kita sa side mahigala sa mga kaigsunan nato nga taga probinsya, labi na to mga estudyante na in the part Archibald mo una man sa Archibald di ba dili taman mo mga constituente okay lang, way problema tinuod gyud na, pero hangyoon nimo siya nga ayaw lang na mayor kay kuan man ang mga taga probinsya luoy masad. So kinsa may mohangyo ang ngayan kada spam at least nagkasnabot sila. Ikaduha ka na pong taga probinsya, bisag taga-probinsya na, doon na yung mga parinti dire. Muhung na sa mga parinti nga. Inig-eleksyon ba? Mabawas ta? Straight to the Before point. ta mo balik sa itong mga national issues, kay di pa man kayo inyon ta crucial kay itong mga questions dito mga kagalaan, balikan sa nato itong local issue, labot ini mga higalang issue sa terminal to terminal policy. Pero karon sa aton hibawaan nagkasnabot na si Cebu City Mayor Nestor Archibald o si Governor Pambari 4. So atong isusi may gala sa CCTO, kumusta kay sila man maoy mo implement gid ani. Dastong linya karon ang head may gala sa Cebu City Transportation Office, si Ma'am Raquel Arce, atong hatagag pagtagad ni buntaga. Lahat ng tanong, straight to the point. Ma'am Raquel Arce, maayong buntag, live karon sa DYHP RMN Cebu o sa IFM si Attorney Rufil Banyok ni. Ma'am, good morning. Good morning, attorney. Good morning sa mga nagpaminaw sa imuhang programa. Good morning sa Good morning. radio station DWHP. Ma'am, kinini ang sa among nahibaw-an nakasnabot naman si Mayor Archibald o si Governor Pam. Kumusta kay kamo man gyud mo implementing agency ani, kamo implementing department ani. Kumusta man ma'am? Mapwede na ang ato mga buses from the province nga makahunong o doon na tay mga designated bus stops na? Yes, according sa mayor kagahapon, gitagaan ko niyang instruction nga ipa-take up pa sa TMC board. So ang ilaha ko nung nauyunan ni Governor, duha ka bus stop dool ang usa ka bus stop dool somewhere in CIT, ang usa sad sa USJR Basak. So kani sir, ako pa ning ipadangat sa TMC ugma, itong ingnan si Mayor, TMC niya siya ugma, kay we need policy direction ani, kay kausaban man ni siya sa balaod. So i-TMC pa ni nato tomorrow. Unya, during sa my interview another radio station the other day, diha sa to yung mga radio operators, i-advise sa to nako sila nga dili ko sa posisyon nga mupahunong o mupapadayon ana. Ako igo ra gyud ko, implemento ra gyud ko. Yeah, we understand. Implemento ra gyud ka ma'am. Kung aduna mo'y mga hangyo o yango, ipadangat ninyo sa Traffic Management Board. Adto dito sa board, adto dito madungog ang inyong habig. So ako to sila invite for tomorrow. I don't know kung nakapadaba sila sa ilang suwat. Basta ugma, itakol ni siya kay ganina sad gi-interview ko from another station, ingon sad nga upat puno di ay ka bus stops ang ilang gipangayo. Iko nga di ko kaingon nga di ko kahatag sa upat kay duha ra ako makahatag. Ako gyud nang ipaabot kay di naman hinunta ani nagasinabot sa kung pila ka buok. Okay. Ang order sa mayor duha man. Yeah, at least ali lang ta sa kanang klaro gyud nga order ma'am. So ang order ni Archibald karon, Mayor Archibald, duha lang ang USJR o ang CIT University nga area. Yes, Okay. ang gikan na sa south ha. Ang sa Atbang wala tay bus stops. Okay. So, kung imong ko anon, ang gikan sa probinsya pwedeng makahunong, but ang padung sa probinsya wala na gyud. Adto gyud manukad sa terminal, then padung sa iyang destination. Okay, so ugma pa ni i-discuss sa TMC, but karon gi-implement na lang ninyo dayon ang duha ka mga bus stops.
Oo. Ako nang gitagaan og direktiba ang ako ang wa ko mohatag og written order kay ang agad pa man ko sa TMC kanang resolution. So pero ako na to gi-aware ang ato ang mga enforcement, especially those tagda og TOP nga with regards sa kana nga direktiba gikan sa mayor. But panalitan ma'am, unsa may kuan ni duha ra man ni ang gihatag o ikaw maoy mo suggest unsa man angay sakto ra ning duha or angay pangpun-an? Murag dili na jud siguro angay pun-an sir kay tungod pa sa nahitabo kagahapon nga nag-dry run ta sa ato ang BRT na ni samot jud na ni na nakita jud nako ang kapuno na gyud sa ato ang murag pulos halos na pulos na mga dagkong nga mga sakyanan ang nanagan sa ato ang daan unya ang atong daan nagpabilin nga ang gidak-on nga narrow ra gyud kaayo siya unya kung magsige ta og hunong ang kada kong paghunong may unta to og naka-identify ta og lebay kana bang adunay portion nga dili sad sa roadside kani good ang atoan dinhi sa South good based sa amo ang pagtuon wala gyud tay nakita nga mga private baron nga ato alang hangyoon nga mopalebay ta yun ana gani wala gyud tay nakita so mo park sila or magbutang tag stops anha gyud sila on the sa flow sa traffic sa daan roadside unya duhara na ang atong south sir is duhara na ka lane northbound duha ka lane southbound kuan pa nimog stop ya kung daghan kang ibutang nga stop lahi ang stop sa bus lahi pa gyud ang stop sa MPUVs or sa PUJs so kuan na gyud usa gyud na sa factor nga maka-create og congestion. So kini mao atoy paklaro nga kay norma to ingon kagahapon no nga tungod ba lang kuno sa mga estudyante mao ni ang atong tuyo nga ang USJR area og ang CIT area mo nang pwede ra makahunong. Ako buning iklaro sir nga bisan tuod nga kana mo i-identify nga PUV bus stop sa mga provincial buses wa magpasabot nga ang manaog raan na ang mga estudyante ra. So anybody nga makadungan og kanaog pwede ra jud sad manaog kay wala mi panahon mosamotag talangay kung mag-iskuhi pa ta kung estudyante ba ka o di. So sa inyo nakita ma'am kini nga implementation sa CCTO nakita ba gyud ninyo nga mas epektibo gyud kung pag-decongest sa traffic kung kini ni ang dunay kausaban gyud. Yes, aduna gyud kausaban sir. Oo. So at least sa pagkakaroon duha pa ni tingali ugma pohon mahibaw-an ni sa unsa gyud ma-approve sa TMC. Mahibaw-an tomorrow. Oo. Ma'am, kini ni ang panalitan kung mauho na, basig ma-appeal na po ninyo discuss, kanang padung uli na sa mga estudyante, ibutang ta lang, no? Kay, may tabo ko na ni, ang estudyante, CIT or USJR, pwede sa makanaog, but inigpauli na sa probinsya panalitan, mamiliti na po sila balik, aron makaadto sa South Bus, or makaadto Bulacau, aron makasakay. Pwede ba niyo ma-discuss ninyo appeal, ma'am, nga, tingali ato lang po butangan sa Atbang? Kanara pong area hara diha? Nga pwede po maka-pick up. Ma-appeal yun na siya sa discussion, sir, kay kuan man na siya. Ma-appeal yun na yun na siya posibilidad nga i-appeal. Pero during my talk with the mayor, my meeting with the mayor, ako yun siya giklaro nga how about ang kuan, but niingon siya nga ang pangayo sa gobernador ang gikan ra sa probinsya pasod sa siyudad sa Sugbo. Okay. But mo na akong tan-aw sa Ma'am Raquel, no, kay if we put ourselves in the shoes of those students manggod, kahibaw ta ka-drop off dito but ang pick up dili pwede, medyo madugangan ang budget ni nanay o ni tatay sa plite. Mausad. Pero naaman tayo mga outbound mga PUV sir. Panalitan kung taga Naga, kung taga Karkar, pwede ang PUVs mo ilahang sakyan, dili ang mga provincial buses. Yeah, pwede. Pero na may uban nga may PUV po nga di na makaabot dito at tutas Toledo dapit nga area. O rato sa unahan pa. Sa Toledo, dili na. Ang Toledo, wala na tayo PUVs diha. So, ipapil na discuss, ma'am, kay aron. Nagara kutob, sir. Ay, ipapil na discuss para nga basin pa di ay makahatag ta o makakuha ta og mga maayong mga hunahuna pod sa inyong mga kauban diha. Yes, ato anang ipadangat sir pero mas maayo gyud unta ang mga hingtungdan maoy mutambong og maharo madungod sa dangilahang habig. So asa man dapit day ni ang ma'am open din sa public ning meeting sa TMC? Kung na-agenda ka sir, kung na-agenda mo sa inyo kung nagpada mo nga ma-agenda mo
pwede yun mo makatambong. Dili man ra na nga kana exclusive ra na sa board na maminaw man ta sa habig sa mga kuan. Asa man dapit ang meeting ani ma'am sa TMC? Ato sa City Hall, sir. City Hall. Mo sa oras man ni? City Hall. Alas 9 sa buntag. Sige, kay magpadala po kong reporter dito makakover aning inyong meeting. Sige, sige. Ma'am, sa pikas, Okay, alas 9 ato sa City Hall. Okay. Sa pikas kabahin ma'am, kumusta man atong dry run kagahapon sa BRT? As expected, nakita yun nato ang kahuot yun sa Dan, no? Kay gilaliman mo ba nga kung pananglitan three lanes ng maong karsada, both sides, northbound o southbound, nahimo naman lang duha kay nigbuta na ato mang yung siradan ang dedicated lane aron pag-anad sa kuan. So expected yun to ang mahitabo, especially kung maupag yung pagsugod. Wa pa ka-adjust ang mga tao ba? Wa pa ka-adjust ang katawhan. So mauto siya ang nahitabo. So sa may mga necessary corrections atong himuon ani? Karon after our talk, sir, nigawas lang ko kadiyot ongoing ang among meeting with LTO and LTFRB kung unsay mga findings or observation namo kagahapon. Kay at least kumusakay ta sa atong mga BRT, at least sa yahay di ta ka experience of traffic ba nakatulog sa kilid-kilid medyo kalbaryo po sa traffic nila. Correct sir. Pero ang problema lagi kay ang dedicated lane mubo lang kini lang phase 1 lang kini lang from Puente to South Bus Terminal. After that, mixed traffic na sagka dito, kuyog na sagka dito sa congested nga daan. Mao gyud. Pero nindot hinoon kay bugnaw man ang imuhang sakyan. So kanus amang gid ni kuno gyud ma'am nga magamit na ginato nga kuan testing nam to gahapon. Testing na kagahapon unya aduna tay mga adjustments on our observations karon nya basig mag-run na sad ta tomorrow. Okay. So in the meantime, kini mga sibas man itong gigagamit o na? Yes, sibas pa mao'y gamiton sa sir. Kano sa man mga botong mga bus dedicated for BRT? Wala pa schedule kay ang sa ako ang nahibaw-an ang sibas pa mao'y ilahang gigamit or ilahang gikontrata. Doon na ka idea man pilay pliti ani o ganang pikas nga station or pikas station or maura ni pliti ngadto sa katapusang station ka manaog? Dili murag na ato by kilometer to sir pero wa ko ka kuha sa pila wa ko ka kuha sa kuan sa plitihan kaya aduna man sagud to gi-propose nga kuan nga for 1 year i-appeal siya sa programa sa presidente nga libreng sakay ba. Mas mayo po og mahitabo na at least kuan no. So kanang pliti karon sa Sibas murag pareha na sa Naandan in the meantime. Yes, pareha sa Naandan kana di ba na may sibas ron nga kuan? Maura gihapon. Unsa man murag bitin man kay ni ma'am nga dunay tulo ka bus stations lang no? Diya sa may South Bus Terminal, Cebu Normal University ug dili kapita sa may Fuente. Adunay mga bus stops sad sa mga mixed traffic. Okay. But wala pa na nato gipagawa kay parehas sa atong isgutan ka ganina nga bus stop, ako pa sa nang ipa-approve sa TMC board kay murag sa akong paminaw maka-create gyud og traffic. Asa naman kutob ni ang mo biyahe nga BRT station BRT na to, ma'am? From IT Park to El Corso vice versa. Okay. So kining tulo ka mga BRT stations tulo ra man ning nahimo, ang uban asa man dapit ang uban nga mga bus stops? Ang uban Porsche, ang uban naa sa Natalio Bacalso, ang uban di sa Vistil. Okay. Katong bus stop unta dira sa Kapitolyo nga gipatangtang ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Aduna sad ta diha. Magbutang sad ta diha. Bus stop gihapon to bisag nawa na tong iyang terminal. Bus stop gihapon, yes. Sige, okay. Nya sunod nga bus stop gikan ka dito sa IT Park, ma'am. Kanus amang kita makasugod og biyahe ani gikan sa IT Park padong sa SRP? Sa pagkakaroon, aduna na may mga sibas nga nagbiyahe, sir. Pero wala lang pagigipagamit nato ang dedicated lane. Na mixed traffic pa siya. Na mixed traffic? Maybe after the meeting, kung naa siguro karong hapon or tomorrow nga kuan, adalver ranasad, nga pasudlo na ng mga tanang mga sibas nga ruta IT Park to El Corso, pasudlo na sa
sa kanang dedicated lane sa kanang naay terminal. So kung gikan tag El Corso, asa man ang unang gikan tag El Corso ating imaginon, asa man ang bus stop nga sunod? Diri na sa May Vistil. Nya sunod kanang sa South Bus Terminal dapit. Diri na sa Natalio Bacalso. Dili pa naay usa sa Natalio Bacalso. Asa nga portion sa Natalio Bacalso, ma'am? Before sa South Bus. Wala ko kakuha sa mangita pa ta diha og kanang murag portion nga mga malebay. Okay nya. Sa ang DOTR ana. Oo. Okay, human ana mo nang diha sa may South Bus Terminal dapit. Kanay na down sa South Bus Terminal. Andayon sa sunod ang sa normal si Enyo o ang sunod na dayon sa Fuente. Fuente. Nya sunod ang Capitol. Katong naay kuan. Capitol, yes. Oo. Capitol. O nya sunod sa Capitol, ma'am, padung tag IT Park asa ang sunod nga bus stop? Na murag naa di ko sure ha kung na madayon ba to basta somewhere at kuan Iscario, somewhere at Iscario. Okay. Borordo Iscario, yes. Dapit sa may karaang SSS? Oo, diha dapita sir. Dapit sa karaang SSS. Okay. Nya ang sunod na pod nga bus stop asa dapit? GY Square unsa man? Adto na sa IT Park. IT Park. Okay, so sige mo na say mga kuan ma'am. Mo nay unsa may timailhan nga bus stop? Do na nay finality natay ibutang mao na nga wa pa sila natutuguti nga mubutang sa ilahang mga signages or ilahang mga structures like tents. Kay wala pa approval sa TMC. Okay, so mag-meeting ang TMC ugma. Mag-meeting ang TMC ugma, so most likely after the meeting you can put up already the signages. Whatever decision. Okay. Aron nga makuha na to na, no? Okay. Oo. Ma'am, kini niya sa pikas bahin, kini bitong sa atong kuan, mga mangulikta bitaw og mga bayranan sa mo parking. Ngano man nga sige mangyapon ni kulikta sa weekend. Asa sa Domingo mo simba tag Santo Niño na may mo kulikta. Gi-contest naman gud na sir. Actually gipadangat naman ang reklamo sa unang TMC board, gipadangat unya. Ni-appear gani gud sa board ang kompanya ba ang kaning sa Tokugawa ni-appear na siya unya. Murag di ko sure ha pero murag wala naman to na tackle, so murag di ko sure ug naa ba nay approval or basta na take up na sa TMC board. Ako lang ko anon sir unya tagaan tika sa definition nga kuan kay previous board ra ba ni. Paliw ko no ko ma'am kay ako ni simba ko Santo Niño gisuktan ko akong ginan nga Domingo manundong ano manukot man kami ngon nga kay gisugo ra sa gimisel mao gining kuan sir. Sub sa kayo makigalista anang inang klase. Ako lang nang kuan attorney no. Ako nang iklaro unsay kuan atong ilahang pag-appear nga ni-appear gyud sad sila sa TMC board. Ipaklaro lang palihog ma'am kay Domingo magod niya wa man goy opisina tas gobyerno nya kini kay private company so unsa man ang matigom lang nga kwartas tibok Domingo dako ra ba puna kay pareha ra bag ticket bayad. So asa naman ang kwarta haron mo na iton pangutana kanang Domingo nga ilang koleksyon. Sa ilaha yun na napadung sir. Mo na itong pagtagad ma'am. I hope nga makuha ninyo na, maklaro ninyo na kay bida. Di na bagyan mo kuan mo. Kulikta na bagyan sila kuno kay gisugo rasan sila. Mo na nga lisod kayo. Sige ma'am, salamat. Okay. Ako nang tanawon sir ha. Salamat kay ma'am sa paghatag panahon sa DYHP o sa IFM. Okay. Mayong buntag ma'am.